Okay, pwede na? Oh, sige na, pag-start na. Mag-uka na ta mga boss. Kara na mga boss ha. Because our father is, he is the one who is nakatoka for today. So, gagawin niya lahat. Halos, subuan na lang niya kami. Ayan. Magsasandok na siya isa-isa. Pinakauna po namin sandukan ay bunso. Tapos, sunod. Tapos na kami magugas ng kamay. Ready na ang lahat. Kasi luto na yung, ay, Diyos ko, ang bulalo namin, naluto na. Tiil sa manok. Naunta. Tapos merong binagoongan na baboy. Kinsay next. Di mo ko makita day. Kita ra ka niya. Dara. Tapos ako ang maglagay ng ulam. Lagyan mo. Tiil sa baboy. Tiil sa baboy. Next is the Nade niya ni til sa baboy gamay kayo. Ay! Kapoy Tiil sa manok. Tanginig sabaw. Sabaw. Ang bilang Ay, unod. O may bukog. Bulalo nga no, di ba? Pag bulalo, buros bukog. Dara, tayo Kung anong ulam ang meron dyan, kumain kayo, huwag kayong maghanap. Batayan nagsabaw kayo dyan. Be, sabaw. Oops, masarap yan. Tiil sa manok. Nagsabaw lang Kuya. ko agad. Sabaw ra imo? Say ka, kuya. Kaon tiil. Bukaw. Go. Don't say anything. Manang hugaw na sa bawah. Diba lahat mo na sila tunog. Magtunog. Pala, lahat naman ay panit yun. Kuwaon mo na siya. Magtunog-tunog daw. First time naman ikaw ng tiil sa manok, day? Okay. Dugay naman dahil niya. Ikaw, ginagtilip ano ko ng barbecue. Enough na, papa. Imo na na. Naghati-hati kami sa bahaw ba? Oh my God. Naglaway ko sa binaguungan na baboy. Mapa, mag-live lang kami. Kaunta. Live. Pag mag-live, manggod kay kuan kaayo ka nang magputol-putol. Magputol po ilang laway. Kailangan pag ganito, hindi magputol ang laway. Sige, sup-sup mo dihag kuan kay maroon niya itong sudan. Kuya, binagungan. Lami kaya. Magkakaon Dami? ko, kuan. Ang saman? Bubay. Bumbay. Bumbay ahos, kaon. Kay kana kanang vitamins na, tambal na. Pintamis. Sala. Vitamins. Vitamins. Dito ka pare. Asa ko? Mga ang tanin nyo Unta. mga bay. Lami ang kuan, bulalo? Ha? Naman na, lingo-lingo, ma'am. Ano masabay nyo mga pre? Yung masabi niyo sa luto ng kapatid niyo? Bakit? Bakri? Okay? Bakit? Ox na ox? Dumi kayo. Okay kayo. He. Saan to? Okay kayo. He. Saan niya? Kaya Di okay. Hindi mo kasi sa kinatawan niya ni Kuan. Okay kaya kaya ka hindi mo katawa. So weird. Saan? Manang weird man kay? Bulalo. Ang ducks. Kalami. May music. Nabibig mo. Saba. December. December ganit. Putol diyo to sing. Maliit eh. Kanta ka ng December. Isang uyap nga ni. Kuha na kayo? Okay na kayo? Nabot niya ako sa babi. Nang tatin nori kinasong ginari? Ito nga kinasun. Ako kayo. Paglas gapon? Ako. Diin manggikan to. Dagat. Pagpumipol. Dagat. Sa dagat ng mga buhay, kailangan swimming pool. Sabi niya, inay gamay. Right, lagi ka, Day. Sa kaliwat. Day, Nako. nuwag kasi ang gagawin nun.
Kami ang uyap ya. Kami ang sabaw. Kaya pa, makita na ka ang tiyan. Sabaw ra? Oh my God. Ito, may lamisa nga dako mga bay. Mga lamisa, palad. Palad ug tuhod. Ano musta? Samang murag na mista. Samang cute man kay niya among sala, di sad mi masaigo tanan sa kusina kay kamatoy sad kayo. Di bale, dating ang panahon, baka manalo tayo sa loto, walang taya. Karoon tayo ng sala na medyo malaki-laki. Kayong tatlo ang aking loto. Pag makatapos kayo sa pag-aaral ninyo, parang nanalo na rin ako sa loto. Lutuin. Lulutuin. Kaya ang tatlo ang lutuin. Ikaw di. Kaya. Kaya nga. Kita tanan, kita mo. Uy, ako rin iwan nga rin. Nabuyag. So yummy. Saan ka kadaya? Lang ka na ba? Nakita ka ba? With at home guys ko yung kaon. Lagi pa. Ala? At klaro pa kamay. Ikaw. Si okay niya hindi akong tapad boy. Ayan na daya, tanawa na yabo na. Dahil na bro. Ah, Nanong ni sakay naman ka sa unlan dong. Ay lagi sakay anang unlan kay. Buot kayo. Gahi na yung ulo sakay mo ng unlan. Buot kayo. Ang unlan is for the ulo only. Bye-bye. Ambi mo sa katiil. Oh, sa katiil. Dugang pa kabi? Ambi ayaw labay nang mo sobra ambi. Ay tapad na kubok kay buak na dire. Hali iya. Hali iya. Dire. Buak na dire sa bangko. Naka-serve. Kaunta ninyo. kami ang sabaw na. Sabaw ra? Ang kuan din. Intiil sad. Tapos bukog. Bukog ang bukog ano, kuko. Tiil ba ni or kamot? Sa may matawag nga duha ra man. Duha ra man kabok. Kamot. Tumba na dara. Oh no. Pa tiil daw niya kani kamot. Angel. Ando. Napa man kay usabi aman na be. Ako nang di ko na to. Aw. Ano ilabay ha? Ako mag-iuksok. Water please. Dati luka din tiil da lamig na sa may kuko. Kaya tubig ng mama day. Ay, rap. May baso. Ingko dito ya. Sa Bobby. That one. It's okay. Napasabaw. Anyway, ever it's sending to and Ha? again, Be. to the one, to the one. Goy. Yang lagi be. Baasad na butis. To the one, to the Tayo one. tubig ng mama ba? Yak-yak pare ke. Kuan kay pare. Nah, hiyak daw, hiyak, hiyak. Hiyak Ang- daw ah. Di mada? Da.
Garo plat Akong kayo. kuang gid ron mga bay. Dahil ikaw dag may rukaon ron. Dagmay ra bay ka, usara siya makaon Kani sa kaduhan akong Wow. ukat por ngani ra kadaghan ang kanon. Wrap akong... Ah, so diet na nimo. Dahil na ako na. Ha! Diet siya mga bay ka, usara makaon sa kaadlaw putag sa kaldero. Labot. Ha? Gabi mo. Kauno niya ang kaldero. Amazing. Day, finish na ka, Day? Where is my... Tuwasan yung bahaw dio. My royal? OMG. Ubus ko fruit, oh. Ano ko yan? Tumulong ko. Tara. Ups! Who told you? Yeah. Wa man. Ano pa? Cellphone ba Pagli gani? pa. Baliw na ko. Oh. Mandara. Baliw na ko. Oh. Wala rin yapon. Naman. Oo, man, ano. Lala, dalian mo. Ay, kuya. Nagdaan ako royal na. Kapila yung sa baso. Ay, royal roll. Hey! Umala sa auto lang na dyan. Sige, open! Umala po sa auto. Ha? Umala sa auto. No! Ang royal naman ka kaniagod. Jill! I say no. Oh. Don't try me. Ha? I say no, no. Ngayon tanin yung May mga bahay. kaupat na lang niya si Karoon ka Tupa. pa ng lark. Ayun si kaupat. Only water for tonight. Royal. Karoon nga butang kay mga hagong no. Man, Papa. Ang pakyut. Ay, pa-cute. Pakyat mo rin bukag. Bukag na ka ta. Pakyut, murag boyot. Otro, pinaglis panggana. Now, wala kasirula. Buyag. Buyag, Papa na ko. Ay, buyag. Benes baron. Ano pa buyag? Ah, tisuya tayo. Alas pogi. Ano ka? So, binuan pugi. Ato ng kitkiton, lanlanon. Tanan? Sa cellphone. Pwede po, ibili ni... Ibili ni... Boros. Mintay ang boros diri, kung di akong tapad ra. Bilin sa boros para dili mapanos. Finish na ang bahaw. Nato sila ay nakakon na yung kuan ba? Yung manager. Tagbilak na. Manager. Kapit na. Makita bre. Mm. Piyak mo na to. Scamber, ang dudu. Burrito bin ako ni og barbecue na tilay sa manok. Dahil, o yung umisa kuya. Ay, gaya. Nibat na sila, oh? Si kuya Pero ay nga biya, yung tarungan niya ng tila be. Okay.
Ama. Kung nagkamot niya ang mga bukog dito sa basurahan. Yan, baba.